Itipuan ko responsibility o pagpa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 pagp
mo ay. Padulak naman. Hi, vlog! Hey guys! Yan na ang chicken vlogger guys! Dong karat lagi mo mic dong. Abli na lang. Nanlaw pa mo di ay? Nanlaw pa. Nanlaw pa mo pa. Berani ni, kita buka bandit mata mana? Mabini tu, kita tinggi pun. Lawan ang dapat. Yan ang dapat. Ay, bagong mic si Ate Rose. Ano na may mic si Rose dyan? Hello guys. Meron na sa usana. Talaong sa na. Lain na ba? Dari patong na lang sa sos dari ba? Usana ibang kuan. Ayaw kay may panghatan man eh. Daw init kay nga. Ay, kameraman na Okay rin. na. Hey, action. Hey, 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 action. Hey, hey, stop. Okay. Ha? Hey guys! Sige ko na. Di palihan ko kanya sa dagko sa gagmay mga bata. Lahat ka isyot. Agad di ana, mag-play sa kanila. Guys, wala. Hey. Lahi ang linya sa mga mata at sa mga dagko. Lahi ang linya. Igay lang mga bata. Di na mag-ilaw. Linya. Mga bata, pwede na 2 lines. Mga bata, pwede na 2 lines. Yan ang mga nagko sa bigas. Usama pinalinya sa mga bata tapos dito para ma-organize na to ang mga bata. Tuloy na yung mama. Linya sa linya, dahil kauman ay mag-ampo ka kung makapurma na sa linya. Ito na itang naong mo. Kaja ni mo. Sige na, play na. Unya, istorya lang ako na ng rules ha. Kung usa ka tao, usa ka bata, usa ka dako, usa ra gyud na ka pack-lunch, dili na pwede mo balik kay gi-budget ra man daw ni. Oh. Pwede ka duha kay Sa mga kameraman. naa dili maura gyud kuno ang patakan. Oh, nya wala.
Kasosyo vlog na gawa. Kasosyo vlog. Ay, nagkuha. Bilang kong linya. Nama kay baho dito na yung ano ya ha? Ang mga bata, mag-pray sa tahan. Napay ka itong Matching sa mga mamambo sa tabaco. Ari ka, ari ka. Nalala pepe na mga bapo. Sige, ako ba ka din sa kakao ka na. Aldo. Sa ngalan sa mga sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Langit no na mga mahal, daghang salamat sa higayon nga aniya kami karon diri nga mga taga Mabini 3 managtapok para among salusaluhan ang grasya nga gipaambit sa Fajardo family o especially kang Kuya Junmar bisag wala siya diri mapasalamaton ni nga ni-share siya sa iyang grasya diri kanamo o akong giampo na mo diri karong tanan nga hinaot pa unta makadawat pa sila o mas daghan pang blessing para mas makashare pa sila sa mas daghang tao o sa uban pa pud. O kini among ipingayo pinagi ni Jesu Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Jay, pwede may butang di sa? Tagsa-tagsa lang ha o dawat para dili maglingkod ang muhatag. Diyan sa pagpano ni Jay. Patakas pa. Paano ba yan? Picture sa daw, picturean sa daw. I-video dia kan. Video ka ba? Live na ron sa kwan ha? Juri sa mitanan, ari day. Ulay do, purong. Tubangan, ato ka tubangan day, ato ka tubangan. Tubangan sa ba? Well, nang hatag ko dahil. Well, nang hatag ka. Taroy, number 1, mas taroy. O sige na, pwede na mag-distribute. Ano ko sa soft drinks? May soft drinks dire. Naho sa iniguman o dawat sa pack lunch. O mga bata ha. Drinks sa dire sa soft drinks. Mga yuko sa soft drinks. Hello mga ka-shoot. Muna ang mga silingan na mo. Yan nagpaabot ako nila nga naagi si Junmar. Yan usaon din. Bisay mga Junmar. Ramay lain nga kwan. Schedule. Tagsa-tagsa lang nga kay Oh. makadawat man kang tanan. Kay doon ta akong plano ani na ta mga games ya. Taon na nga wa man sa dire. Pero ugma guro marag wala guro to namin kuan gud. Pero siyempre mo ni amuan kuan diri mga bata o hindi kaya mga bata. Ajat, mau dikira-kira ajat. Dagan kayo mga sunod mga 10 years gikan karon awa na samot di karagyan. Kaya kini mga bata wala mo anak mo sa mga lebih minus karang 5.
Pero kaya sila, kuhan ko nila mo, saksi kita nang nasi Junmar, ano saan man, wala man si Junmar. Si Abay Kraken, wala yun. Salamat sa inyong Ah! pasya. Masuk drinks ha. Biniyahin na masuk drinks kay Aray, may kamay na. Namabalik, ito lang sa tindahan mo yan. Oh, nakadawat lang ha. Oh, yeah. Paspasin na din man. Kamoy, mga gwapo! Saan ang mga gwapo eh? Kita ako sa mga gwapo, kaya ka ba, lumilog man lang oh. Okay na lang, taway. Ano ba ba yung mga gwapo na rin? Ha? Pasko? Ano yung mga silingan t-shirt? Pura buyag. Ya kani mga gwapo, ni sunod mga pila na katuig, mga anak sa naglima oh. Labi lang kamay 5. Kaloy. Pila na anak mo loy? Ano po kag? Labi way, wag limit ay. Ay. Kani sila daghan gila kay tungod ni Kraken nga mutanaw lang Kraken nya sama Kraken nga na may schedule line. Oh, wa gito na napalaw ni naanta may mga games ani. Kanya mag games me. Salamat kayo. Isay mo premyo, ako wa ko'y ka premyo. Asan el pen? Asan el pen? Kita, no? Mama na ba dito? May dawat sa pagkawat, diretso sa soft drinks. May pati matapan. Oh, linya lang kayo. Salamat, ayun po pa rin. Baik, lapor. Baik, lapor lah. Putri sana.
Kaya magkasyot, ang paklan sa magkasyot, kay Mang Inasal. O kato mga bagong naabot na gusto nili sa may lamisa. Siya! What's up mga Casio? Mga Kamarsyo? Ngayon kan. Padaan si Amoy ug si Kuan. Toto kay Pagita ka padaan na, ako Kuan. dumilis na. Paano ni? Ayun. O pa naghapitan na. Nagdaan ako dumilis. O sa mga bagong manaabot, Biden. Mga bagong naabot. Langos lang dire. Sa lamisa. Mag-shot! Mo ni mga kuan, mga big timer ba? Yan po ko ano? Oh, kapiraga mo Big timer. Si vlogger si kuan si Hi. Nabia. Wala mag-set mga vlog, mga content ba? Mga tiguan. Nahubo-hubog panty. Panting lagak. Ako na. Wala dodong na. Na pinakap. Kuan lagi na siya schedule to sa mall bual. Ako lang ko. Kuan ang gudugod ka ng ikaw magipangita sa mga tao? At tinuroy. Okay, ini